Pastor Kim on air. Okay, ang gugma sa Ginoo mga igsunan wala gay sama, no? Grabe ang gugma sa Ginoo niabot sa kinabuhi. So dapat mga kaigsunan maabot usab ang gugma sa Dios diri sa kinabuhi ug dapat ato ipakita ang tinod nga gugma. Nagpasabot ba na mga kaigsunan nagimahal ta sa Dios dili ta badlongon, dili ta disiplinahon, dili ta buyagon? Nagpasabot ba na nga nagpakita kasi imong gugma bisag unsay sayop nimo uyunan ra ka? Ang gugma sa Dios mga kaigsunan mao ni una nga gisulti dito sa 1:36 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Grabe na nga gugma. Nagpasabot ba kay gugma siya bisag wala mo tahod niya anak niya? Naigingon, gugma ang Dios pero effective ni siya sa mga mutuo. Gugma ang Dios pero effective ni siya sa tanan nga mituo lamang. So kung ikaw mituo ni Ginoong Jesucristo midawat ka, makabenepisyo ka siyang gugma. Wa na magpasabot nga wala ka uyoni si mong gusto, wala ka higugma. Dili lang ka kabenepisyo sa gugma sa Dios kay wa man ka muuyon sa iyang gusto. Uyona na to ang gusto si Ginoo, ato siyang tuhuan, ato siyang dawaton, then naka-experience ka sa gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Dios para sa tanang tao. Para sa tanang tao. Pero dili tanang tao nakabenepisyo sa gugma sa Ginoo kay ngano man dili man tanan mituo. Munay klaro mga kaigsunan, alangan luwas. Ha? Alangan maluwas tong wala mo to, wala mo dawat, wala mo sunod sa Ginoo. Dili gyud. Ha? Dili gyud. So muna mga kaigsunan, dili gyud na mahitabo. Munang sa tanan nga mituog midawat maoray malangit. Nagkinabuhi nga matarong, nagkinabuhi nga sama ni Kristo. Ha? Muna mga kaigsunan, usa ka na kadako na tong tanawon nun. Bisan pa og gila kang anak sa Dios, apan kung wala ka mo ilang nga siya ang imong amahan, dili ka kabenepisyo sa iyang gianda. So kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ikaw na. Grabe nga gugma. Grabe gipalayag nga nato mga kaigsunan. Pero tungod lang gidaog kita sa gugma sa kalibutan. Nahigugma ta sa kalibutan. Oh, managingon di makis ayaw higugmaa ang kalibutan o ang tanang butang anaan ini. Kaya kung yung ka ngay gigugma ni mong kalibutan, wala ka mahigugma sa Dios. Munay klaro mga kaigsunan, munay giyon, do not love the world. Ayaw higugmaa ang kalibutan o ang mga naan ni ini. Kaya kung naang imong gugma ni ini, wala ka may gugma samahan. So mga kaigsunan, dili ganahan ang Dios og naay kompetensya. Ha, dili ganahan ang Dios og naay kompetensya. Dili ganahan ang Dios og naay kompetensya. Dili ganahan ang Dios og naay kompetensya. Munang kung tinod ka ng alagad sa Ginoo mga kaigsunan, wala na. Wala na ang pag-question sa gugma sa Ginoo. Kay klaro kaayo. Wala mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw niining oras ug takna sa kabuntagon. Atong ipadayon ang unsay atong pagsunod sa Ginoo. Atong ipadayon kini mga kaigsunan, atong barugan. Ha? Ayaw palingla si imong gibati kay sigurado gyud ko gilingla ka. Usahay mas una pa nimo imong trabaho, negosyo. Dili sayop nga may trabaho, dili sayop nga may negosyo. Pero kung wala na ka nakabuhat sa Ginoo, sa gusto sa Ginoo, questionable na siya igsoon. Questionable na. Mao nang ako moingon kanimo para klaro. Unaha ang Ginoo. Ug mahitabo lamang kini nga imong unahon kung buo ang imong pagtuo. Ug ang tinuod nga may pagtuo sa Ginoo, wala na'y basolon. At tanawa pastor, kung giunang Ginoo na wala nang ko'y trabaho, ikaw manggod yan tinuod nga may pagtuo way basolon kay ngano
kanang imo ra nang gibuhat tungod kay nakadungog ka sa istorya pero wala na nimo nabuhata uban ang gugma. Kaya ang tinuod nga nagbuhat uban ang gugma way basulon bisag usa. Mas ikalipay pa niyang mawala ang tanan kaysa mawala niya ang Dios. Sa gingon sa Biblia mga kaigsunan, buhata ang tanan diha sa gugma. So kung magbuhatas pag-alagad si Ginoo dapat kuyog yun ang gugma mga kaigsunan. Kay nindot kayo nga sa tong pagsunod sa Ginoo. Sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kuyog ang gugma. Unang gaingon gisya mga kaigsunan higugmaa. Kay kung ikaw nga nangalagad nga may dakong gugma sa Ginoo, pagkaninduta mga kaigsunan. Ano man, wala kay basulon, wala kay pasanginlan, wala kay i-blame, wala mga kaigsunan. Wala mga kaigsun. Mauna ang tinuod nga pag-alagad, mauna ang tinuod nga pagsunpet. Tilisura mga kaigsunan ko. Munang jutay region ang makasulod sa gingharian sa langit mga kaigsunan. Ngano man, dili man tanan gasunod. Dili man tanan kaya ang pagsunod. Kay niya ba ining pangandoy sa kinabuhi, na ba ining gustos kinabuhi. Dili ganahang masakitan, di ganahang maguol, di ganahang magproblema, di ganahan nga mawalay kwarta, di ganahan nga magkalisod. Di na ipaliton, di man mapalit na to. So, sa man na, pangandoy na mga kaigsunan. Tungod mga kaigsunan, gingon na mag-is Biblia nga malisod yun. Makasulod sa gingharian sa langit. Pagdulong sa kinabuhi. Tungod sa mga pangandoy ining kalibutan na mao'y naghari sa una-una sa mga tao mga kaigsunan ko. Nganong maglisod pagsunod sa Ginoo tungod sa mga pangandoy ining kalibutan na mo'y naghari sa mga kasing-kasing sa tao. Panarbaho, negosyo, okay kaayo. Okay kay na. Apan sigurado nga dili nimo hikalimtan ang gisugo sa Ginoo. Okay man ana man kay so dili sayop nga manarbaho, dili sayop nga magkugi. Kaya lang magpudi ka magkugi mukaon man ka, that's part of your life. Nagingon di nga din ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. So not bread alone. So na duha day makabuhi nimo. Sa physical bugas, sa spiritual Ginoo. Di ba? So dili pwedeng na puros kakaon. Patay gid ang kalag. Patay gid mga kaigsunan. Pag napuro na lang kaon, huna-huna kaon tanan, pangandoy, patay kalag. Pero mga kaigsunan pag nahurot na ginato na diha, wala na kita. Kay pulong man sa Ginoo ang kalanon sa kalag sa atong kinabuhi, dili maning bugas mga kaigsunan. So katigot ang mo balanse, mo manage. Pero nahurot na ginato no ning atong panahon to ana gis trabaho, wa na kay panahon, bisag pagbasa, bisag pagampo, nadako na ginang problema. Munay dako ang problema sa kalibutan mga kaigsunan. Pangandoy, tinguha, puros para sa lawas, walay para sa kalag. Manang kami nga mga pastor nga magwali mahitungod ana, dako kayo may grisgo mga kaigsunan o dako kayo may kanabang magkulbaan og jutay. Kay maghuna-una ang kalibutan nga wa na gibirahan na buta sa payan ra ba makahatag og pagkaon sa payan ra ba ana. Manang kining pastor mga kaigsunan dili sayon. Dili sayon mga kaigsunan ngayon ana ang atong kinabuhi. Dili sayon ba gud? Nila pa to, pwede pa mo resign, pwede pa mo mag early retirement mga kaigsunan. Di ba? Yan say sayon-sayonon pa tinod maguna magiso mo nang ako sa kong kinabuhi namang goy kita og makaminos. Nang kita mga pastor ato ginang pangandaman nga kanang taong atong yatiman kaniadto mo gani mo unay nato. Ato ginang pangandaman daan. Pero sa itong buhaton mao ni ipakita na to ang tinod nga gugma kanila. Pero dili lang tanang muuyon tabi sag di mao. Ato ipakita ang gugma pagmahal. Kay ngano ang Dios may maningil ra anak kay siya ra may mohimog lakang anang tanan. Unang ako musulti kaninyo mga kaigsunan.
kung kanang imong gihimo nga dili maayo sa imong pastor, nakigbato ka, or nakay dili maayong plano o hunahuna ngadto sa imong pastor, sa bisan kinsa nga pastor, kinsa man ang gawali sa palibot, ha? Kinsa nang gawali sa palibot, dapat imo nang irespeto, imo nang pakitaan og pagmahal. Muna magkigsunan, may buntag na Pastor John Rey, salamat sa paglantaw. Kay ngano sa atong kinabuhi magsyon, grabe kayo kanabitong karisgo, kabalantayan kini kinabuhi pastor. Nga labi na mga kaigsunan, no, mamani reality god, labi na dili kaapas. Dako hinumduman mga kaigsunan, no, nga kaniadto sa mga katigulangan nga paagi na dili gyud maayong mutubag, di ba? Buta tubag-tubag. So pag mutubag yung kuno ka sa una, pagkasabaan ka, wa kay respeto. Di ba kabantay man mga kaigsunan? Wa respeto ni bata mo tubag-tubag. Kunyag pangutan-on di mo tubag, masuko. So muna mga kaigsunan, muna hitabo karon, mo ni. Sometimes pag di gyud maapas sa huna-huna sa tao, di niya kaya or wa na siya ika-response, mo na siya mahuna-huna. Mubalik sa pinaka-basic, way respeto. Kaya una, wa na may ikatubag, alakan sina mas katarungan, o na lalay gamiton nga term. Pero sa tinud-anay, wa na ikatubag, kay tinuod man yung wala na. Muna mga kaigsunan sa kinabuhi na tong pastor, grabe. Muna, ang mga pastor, irespeto ninyo kay naami kabugat nga gidaladala sa matag adlaw. Muna sa atong kinabuhi nga mga pastor, pagkadakong alampuon mo nang kuan lang kita ang atong ako ikatambag kanatong tanan, apil po ko ani. Ipadayo na to ang gugma, ipadayo na to show up ang gugma, ipadayo na to ang respeto. Apan pili pwedeng mga pastor, pili pwedeng muuyon tag sayop. Mga kaigsoon ko nga pastor, ayaw gid dili gyud ta muuyon og sayop. Balakag mamahawa na sila, hay lang gyud uyoni ang sayop. Labi nag muguba sa prinsipyo sa Bible, muguba sa prinsipyo sa Dios. Kay ngano usana ka delikado, mura rag atong giuyonan sila. Nga diin mura sila husto. Dili ta mo uyon basta sayop. Pwede tang mo adjust. Tan-aw na to an biblical man ni. Pwedeng atong tagaan og kayunan, atong tagaan og lugway. Pwedeng atong i-turn around o gamay. Kay diharaman sa simbahan or dihara sa ginagmay lang, pwede ta, pasensya. Ayaw pailubi o ayaw pangayog pasaylo sa mga butang nga Dios mo'y nagsugo. Implement, i-impose, ipadayag. Balakag sa imo hawa, basta lang kay di ka biyaag Dios. Kay sa panahon igsuon ko, matod sa testimony nga ako nadunggan sa dugay ng panahon, gikuyugan ang kongregasyon, giunot ang kongregasyon kay maikog, maluoy. Pero kabalo mo, silang duha naglumpong sa impierno. Unsay issue ato kining bisyo og Dios. Siguro nakainom mo no. Wala niya giwali ang kamatuoran, wala niya gitudlo kay hadlok manglayas. Iyarang gilehistis, wala mo sulti sa kamatuoran. Wala mo padayag sa kamatuoran kay mahadlok. Nga muhawa, maluoy ta, maikog ta. Pagtama nga nasa Bible, i-implement. Munang sa akong prinsipyo mga kaigsunan, kung di ka musunod sa gusto sa Ginoo, di ka muuyon kay kini akong gi-implement gikan man sa Dios, na ako'y mabasa, na ako'y gipadayag, na ako'y gibasyan sa company, na dunay constitution and bylaws, na dunay batakang balaod. Anay lang kasimple, magbulag ta. Wala nang marami pang sabi-sabi. Pag di ka muuyon sa gusto sa Dios nga akong gi-implement, magbulag ta oy.
Kay unsa may kapuslanan gakuyog ta pero di ka mosunod, maghatag pa nung kag problema diha. So ni ako itudlo para dili ka makasala, di pug ko makasala. Di ba kabantay mo makaigsunan, no? Pastor John Rel, kabalo gini. Pag dili mag-uyon di makaigsunan, atong likayan dinhi ang makasala. Atong likayan dinhi ang dili makasala. Unsay kapuslanan nagkuyog mo, pero wala na mo mag-uyon na, gasigil na mo away, gasigil na mo bingkilanay diha. Ani ang tumuhaton? Sige, ato na ipakita sa gugma. Di magiging ka muunot sa kuha, palapangita na lamang o ka na muunot ni mo. Kaya aron dili na ko magsubo, dili na sab ka magsubo, okay ratang duha. Di ba? Magbulag na lamang ka. Pero busunod ka, kay nga no lisod kayo. Alangan man ako mo'y musunod di mo. Or ikaw mo'y sundon sa mong leader, ay ikaw na lang pag-leader, pagwari na lang mo. Anang kamaturan, so dinhi ang atong sundon Dios. Kitang tanan sunod sa Dios mo nang ubi ka mo sunod sa Dios, abulag yun sa Dios. Yato abay laing leader nga gagapulo paabot pod. Leader sa mga supakiro. O di ba? So muna mga kaigsunan, grabe kayo no. Grabe nga kahimtang. Kabalo mo, overcome na to ning tanan kung naa na to ni. Pailob, paubos. Pasensya, doble na yun. Gugma, respeto, pagtahod. Kung naan istong kinabuhig soon, dili mahimo, nga dili mo abot ang kalinaw. Muna mga kaigsunan ko, ang dako kaay yun, nga nindot istong kinabuhig. Apan kabantay mo, kung magpadala ka sa trabaho siya, o sa gingon de sa Bible, nadiin mga kaigsunan, ayaw hatagig luna, higayon ang yawa. Ayaw hatagig luna o higayon ang yawa. Sa panahon nga nakipagbati nga dili mayo, kinsa man na. Muna mga kaigsunan, kamong kanan nga naminaw karon. Muna itabo karon mga kaigsunan. Ato tagapagtagad, sagad sa mga leader nga gusto ra mag-uyon-uyon sa sayop kay maupod na kusog mang kana pro sanay sala ni ha prosili wala ko gets pastor. Okay, so tinod na makaigsunan na mag-uyon-uyon ra. Kasi kabalong kuan, kabalong nga sayop. So kita nga leader mga kaigsunan ipaglaban kunon samanta, basta biblika lang ha. Ay biblika lang mga kaigsunan unya, makita na to ang impact. Ipasabot lang yun nila. Ngayon ana mga kaigsunan. Hopefully masabtan ninyo mga kaigsunan unsa ang kining katungod o paagi sa Dios nga gipahimutang diha. May Moises mga kaigsunan, may Joshua, may David, may Nathaniel, may Daniel, may Paul, may Pedro, may mga nagdumala kaniadto mga kaigsunan. Gibutang sila diha sa Ginoo kay nakita nga kaya nila. Nakita sa Dios nga kaya nilang i-handle kining mga katawhan. Kaya nilang atimanon. So ang mga mensahe nga gibutang sa Dios ngadto kanila, sila na ang mopaabot ngadto sa katawhan. So sa mga pastor karon, ang mensahe sa Dios diha ipadangat kaninyo, kanato, then ipaabot kanila. Ang trabaho sa congregation is mao ang pagsunod niini. Kay kung may kaalam ka, may mas maalamon ang gadumala. Maubitang gibutang siya diha, maubitang sa kadaghang tao sa kalibutan, siya mo'y napili, dili ikaw, kay ngano nakita sa Dios nga kasaligan ka. Munang kay kasaligan man ka sa Dios, gisaligan man ka og Dios, ayaw ka na og kumpiyansa ampingi ang pagsalig sa Dios nimo. Ampingi ang pagsalig sa Dios nimo. Galma pag-ayo, atiman na pag-ayo ang pagsalig kay ano?
kanang pagsalig igsoon kung maunay mawala, pwedeng mosalig pero dili na sama kaniadto. Munang ampingin ang pagsalig sa tao nimo igsoon, ampingin ang pagsalig sa tao nimo igsoon. Ampingi ang pagsalig sa Dios nimo. Gisaligan kag Dios. Ampingi ka na igsoon. Muna sa akong kinabuhi akong giampingan. Kay misalig ang Dios nako. Ya akong gitahasan ani. Kay dili man ako'y nagpahimutang ani sa akong kaugalingon, migtuo ko nga Dios. Muna ako ning ampingan mga kaigsunan nga maminti ni. Muna dili pwedeng muuyon tag sayop. Ana ra mga kaigsunan ka simple, yano ra gi kaini nga pagpamulong. Dili ko muuyon og sala. Dili ko muuyon og sayop. Ang akong uyonan kung gikan gyud sa kabubuton sa Dios. Okay mga kaigsunan, daghang salamat sa tanang kasunod og naminaw. Maayong buntag din ni Pastor John Rel K. Tudlas. Maayong buntag kanimo Pastor. Salamat sa Dios. Okay, so matod niya maayong pagpaniudto ani udto nas Pastor John Rel, muraga break time na siguro sila. Salamat na atong pinanggay igsoon na tabang tagampo mga kaigsunan no sa by the way sa ato ang igsoon nga nasa Alcantara. As of now, murag na shut down ang broadcast tungod sa adunay problema ang ato ang FM transmitter. So tabang ang tagpray mga kaigsunan nga ma-repair to or maka-purchase og another mga pinangga, no? Tabanganay lang ta mga kaigsunan sa inana kay that is normal. Normal na siya nga maguba. Normal na siya mga kaigsunan nga mayunana. That is very normal. Diri gani kay sa una mga kaigsunan na libo-libo gyud bagsak yun. Kaya ko hinduman mga kaigsunan almost mga 200,000. Usa lang ka pugnit mga kaigsunan. So dili gyud sensayon kining radio ministry pero nagsakmit ni kalag. Oh, so mo na mga pinangga nga until now pa man gyud pa manayo. So usa na sa mga kuan gyud nga naatay kuan kining backup. No? Backup gyud kay any moment pwede siya mo bigay niya ang pag-repair man god base sa akong experience mo cost na siya og mga 1 month. Kay ang shipping, ang pagpadala 1 week. Pag-repair mga 1 week tungod kay may trabaho man ang ato ang technician. So pag padala pod mga so almost 1 month yun. No, ana lang mga kaigsunan. Ana lang siya ang ato nga himuon. So dapat yun natay backup. Pero wa pa matay na ka budget. Mga kaigsunan ko padayon ang pagsalig sa Ginoo. Okay, so salamat kay Pastor John Rel may pagpaniud to. O ampingan nato ang pagsalig sa Dios. Nato og sa uban tinod ba na? Isaligan kag Dios. Isaligan po ka sa uban. Pero di ka dinay nato mga pastor bisag bag-on sa tag-amping. Naagi wala mag-amping nato. O tinod. Bisag mag-on sa tag-amping, naagi wala mag-amping. Mangutana ko nimo karon. Kinsa bay nag-amping kanimo? Ha? Okay, mga kigson, salamat kay ni Brother Con Alan Oben. Good morning, Pastor Kim, watching here from Cebu. Oh, paniod to. Sige, paniod to kay ako mo si bye-bye na pagkunin yung mga kaigsunan. So, salamat kay Pastor John Rel, salamat sa mga naglantaw, may buntag, may udto, may pagpaniod to mga kaigsunan. So, kini kong pag-live mga kaigsunan, wala ni pulupan, dili ningon nga aniging oras ha. Na manggukoy gatiman pud matag adlaw natural sa to nga family. Pero bisag-bisig ko sa family, kuan gyud kining di po mahimo nga dili ko mabisi kay naman tay regular nga mga trabaho pag atiman sa mga kaigsunan yan ning wide man natong trabaho karon mga kaigsunan. So ako ginang gipaningkamutan nga mas mauna nako ang Dios sa tanan mga kaigsunan. So akong gibahig ani lang time management lang, panahon sa pamilya, panahon sa kugi,
panahon sa ministry, pagdating sa ministry, sige, banat kita, trabaho gyud. Pagdating sa pamilya, trabaho gyud. Katigo ba kang mobike? Pagdating sa katulog, pagdating sa pahuway, pahuway ta. Kay pag abot niya sa trabaho, wa pa kakapahuway, di nakakatrabaho. Time management lang mga kaigsunan. Katigo ka mobahik sa mga panahon. Aron dili ka magka-problema. Okay, salamat kayong tanan. Sister Madeline Bundaon, maing udto. Si Nanay Luning Tirambulo. Hi, hello ninyong tanan mga kaigsunan. Kumusta naman mo, no? Kumusta to mga pinanggang mga viewers? Salagsarag ko ninyo makita mag-live mga kaigsunan kay ngano. Si kung biyahe manggod niya na ko'y trabaho, dili nga wala ko na narbaho ha. Namo gyud mga trabaho diri niya ay moari diri kay magpatudlo ug uban pa. Nya say makuan ring sakyanan, magka-diferensya niya ako ra magunay-unay anig welding, magunay-unay anig trabaho, mag-ayo. So, napay motor. So, bayay gyud makaisod niya pagdating sa ministry, pagdating og mga invitation na ikasal, pagdating sa kay naman ko regular nga trabaho sa mga kabukiran para pag-visit sa mga churches at mga pinangga nga mga pastors. So, ana gid akong trabaho, no? Unya og napay mga espesyal o kanang kalitbang nga mga schedule nga wala sa plano. Pastor, ari sa balay kay mo ni magpa-service, ari diri kay mao ni ari ta pastor kay nakoy tuyo mo ni inani mga kaigsunan. Oh. So inana, so focus ta sa ministry. Mo nang mutudlo ko niyo mga kaigsunan, sige makaingon siguro mo sa naka-notice mo nga murag wala na may tiktihik. Di na ko magtiktihik mga kaigsunan kay ngano man. Sa taas na kong experience sig tiktihik, naagyo ko'y saksi kay mga kaigsunan nga anay tabo nila nga nalipay sila sige kay ang wali pastor piting haya-haya sa katapusan sila nagproblema. Lipay kay sila kay for how many years nga pertigid nilang lipayan sa mga wali nga perting pagkaninduta makapatulog pa, pero pagkat-abot sa panahon nag-uol sila kay sila ra ang nagproblema. Kay nga no dugay ng sinimba pero ang kasuko kalagot kapungot kahiubos kabalaka kalain panag-away panagbingkil wala mga kaigsunan kay wala gitudlo pag-ayo unsa dayang tinuod nga pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Dinhi mga kaigsunan, introduction pa lang mura na kag makuratan, pero imong kalag sigurado moadtog langit, makaadtog langit mga kaigsunan. Sige tagtabon og kasalanan murarag nag-uyon ta mga kaigsunan, maimpierno ng tawa mo nagingon ayaw na lang pagwali diya sa imo nga ayaw na lang pagwali, ayaw na lang pagtudlo kun mismo si imong kaugalingon wa gani matarong. Kung di ka kapailob sa mga tao nga mudaot mo pasakit diha nimo, ayaw lang sa pagwali. Kung di ka kakontrol sa imong emosyon, ayaw lang sa pagwali. Self-control, di ba ang espiritu sa Dios? O mo na mga kaigsunan. Muna sa tanang gasunod og naminaw, importante gyud kaayo ni nga diin mahimo ta nga matinumanon ngadto kanina. Okay, it's time for me to say bye-bye. Bye-bye na ta mga kaigsunan na kaya ato na ta. God bless you kay ninyong tanan mga kaigsunan. Ayaw gyud mo paghuno pag-alagad sige daw. Pagbinutan gyud in taon mo laban lang gyud laban mga kaigsunan. So dinhi lang ko kutob. Salamat kay sinyo nga pagsunod mga kaigsunan. Sa dili pa ko ipit nga manamilit maghimo na kita sa mga pag-ampo. Amahan na mo nga langit nun. Salamat kay Lord ining kautuhon. Salamat sa mga kaigsunan nga naglantaw na minaw. Salamat Lord nga dili na magbinata ang katawhan nimo. Maghinamtong na pagsunod pag-alagad kinimo. Og among ampingan ang among pagkapastor, among ampingan ang among pakigrelasyon diha nimo og ngadto sa mga katawhan. Lord, daghang panahon nagkulang mi. Apan Lord diha kanimo kami mosaludar. Pasayloa kami ni adtong mga kakulangan. Ug dili na mo balik-balikon Ginoo ang among kasalanan kalapasan. Kung gibuyag kami Lord, amo nang paningkamutan nga pagbuyag mahitabo Lord nga dili na mausa. Lord, salamat kayo sa tanang mga naglantaw, sa tanang karon nga nasila nga pagpaniud to, nagabiyahe o sa bisan asa man nga trabaho. Giyahi sila, tabangi sila, may sakit balatian problema nga nilang natagamtaman. Salamat Lord sa kayuhan nga miabot na silang dughan, silang kinabuhi sa ilang mga balatian. Lord, kini nga mga sibianan imong gigamit alang sa pagwali sa imong balita o kini Lord magpadayon og sa among kinabuhi Lord
kung kami may kasaypanan, may kasalanan, kini Ginoo among pangayo agpasaylo diya kanimo. Kay dili kami Lord maghari-hari, dili kami Ginoo mag-ingon nga sweeto na kamauna, kung dili may dako kaming kakulangan sa among kinabuhi. Salamat Lord, ining oras ug takna sa kautuhan akong ginasali, ginatugyan kanimong tanan. Pinagi si mga anak nga mga Jesus Kristo luwas kitang tanan mag-ingon. Amen og amen. Salamat mga kaigsunan. Dalaygon sa to nga pinangga nga igsoon, kalma lang tao, kalma lang ta igsoon. Salamat. Amping ta mga kaigsunan na, amping sa pag-drive, amping sa pag asoy-suroy bisag asa, padala mog payong, tubig, gabeting inita narong panahon na. Balos-balos ba tong miaging simana nga perting ulan, karong perti na pong inita. Sige na laman. Okay mga kaigsunan, enjoy and stay blessed lang. Og kaninyong tanan, Pastor John Rel, salamat, God bless padayon na kung ipinangga nga igsoon sa Alcantara. Sige lang Pastor, kuha lang kita, laban lang kanay mong gibating kaguol dia nga na mingaw ang pag-broadcast, gibati po na nako kaniadtong unang panahon. Thank you kay Ate Madeline. Maayong buntag da, may udto may sa may sudan ninyo dugay karon. Okay, so muna nakadugay ko live kay Kuan Manggod. Kaning dito ko sa tinayunan kay di ako giadto mga kaigsunan. Lamat kayo. Karon pa mo. Lamat kay din ni Janel Aligado. Taga-asa man na gani, ko kaila gud ani oy. Kaila pod mo mga kaigsunan ha, kay wako kay bisag kaila mo nako, ni wako kaila niyo. Siguro agad nga Pastor, ako da itong imong nakaita nakaila nakita ni aton dapita. Lamat Brother Janel Aligado. Amen, dalaygon ang Dios sa mga pulong nga nagpahinomdom sa mga matag usa. Dalaygon kayo Sister Madeline, si Kalma. Okay, salamat og Pastor John Rel kaniyang tagsa pamning na address babaw. Okay, so ani Nanay Luning. Okay, so Brother Felix, good morning. May ngudto di ay. May ngudto da Brother Felix og sa tibok nimong panimalay. Naputol mo gutong live na to kagaina. Okay, so balik ta. Wala makaigsunan, dalaygon kayong Dios sa tanang higayon sa tanan nga oras. Ang tada po ta sa sunod ang higayon maguban-uban din sa tunga live. May pagpaniod to kaninyong tanan mga pinagamo. Timan gito kung gisulti mga kaigsunan. Unsay baruganan ni Pastor Kim sa pagsugod ini mo nga ministry until now mao ra gihapon. Di ko mga ipasaylo sa mga butang. Gisugo ko sa Ginoo sa pagpasulti. Unsay ako iklaro mga kaigsunan, usbon ako pagsulti. Nganong stricto si Pastor Kim? Ngano nga mubutyag, nganong walay pugong-pugong, alam pugngan mo nato nga mamay kamaturan. Kaya kung ako pugnan sama ra nga gitulod ta mog impierno. Sultian ta mo tinod ha, dili ni walay pahinomdom ni. Kung akong pugnan ang gisulti sa Biblia, akong tabunan ang gisulti sa Biblia, sultian ta mo sa tinod, sama ra nga gipangtukmod ta mong tanan sa impierno. Unsay giingon sa Ezekiel mga kaigsunan, bisag inyo pa nang tanawon, inyo ang basahon, inyo nang i-post dia. Kisay na Bible na ibutang na Ezekiel 3:18 og 19. Ibutang na ninyo mga kaigsunan sa comment section Ezekiel 3:18 og 19. Unsay mahitabo mga kaigsunan? Kami nga mga nagwali, nagtudlo kung di mi mo aghat mo agni sa pagbiya nimo sa kinabuhing dautan, kami mo ay panilngan. Di kami moingon biyai ang imong daotang buhat unsa man pudagway. Kay daghang tao nga naghuna-huna nga ang dautan kanang mopatay, kanang mangawat, kanang mangrape, kanang magsyabo. Mao ra nay gihuna-huna nga dautan sa tao. Pero wa gid siya maghuna-huna. Wa jud siya maghuna-huna nga ang kasuko, kalagot, kapungot, istorya binastos. Wala maghuna-huna nga apil na sa kinabuhing dili maayo o kandidato na padulong sa impierno. Kay wa dagan maganing tawo wala maghuna-huna nga ang pagpanapaw di ra maka-impierno. Bisag mag-ipon nga walay kasal di maka-impierno, kay gato ang maka-impierno kini makapatay, kini pagpangawat ug uban pa. Mao na mga kaigsunan. Kung inyong mabasa na Ezekiel 3:18-19, kaming mga pastor maoy dako kaayong hipanilngan sa Ginoo kung dili namo ka aghaton. Sa jud mga kaigsunan, sakmita. Nagsulti ko ni wala ko nangiso ka. Bold lang. Bold lang mga kaigsunan. Sakmiton gikan sa linaw nga kalayo. Di man ka pwedeng aktualon nga sakmiton nga hiktag pisik kay guyuron simbahan. Unsa?
Isulti ang kamatuoran, Juan 8:32. Kaya ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Unang ay magkatingala mga kaigsunan, di ko mga ipasaylo. Og unsay naa sa Biblia ako yung ibulgar. Kay nga naman, mauni hinungdan nga daghan nangalagad si Ginoo. Daghan po na backslide. Mauni hinungdan daghang nga pastor. Daghan po ni undang pagka-pastor. Out of 100 nga imong giwalihan sa kamatuoran. Kung dili nimo na tudloan sa kamatuoran, siguradong 100 tugpas impierno. Pero kung imong walihan, may namag makuan og pulo, 90 na lang. Mao na mga kaigsunan, akong ginasulti di kanyo kaming mga pastor usahay inyo gid i-blame. Balakag inyo ming i-blame, balakag masuko mo, balaka og madismaya mo namo. Kay ngano igsoon, wala ko gipastor sa Ginoo aron mag-uyon-uyon sa imong gusto. Gipastor ko sa Ginoo aron magdisiplina sa mga tao magpatudlo ra pod. Mo na ang among trabaho nga pastor. Magbalantay. Bantayan ka nga dili ka maalaot. Bantayan ka nga dili ka maunsa. Bantayan ka nga dili ka magkasakit. Unsay among buhaton, iampo ka namo. Unsay buhaton, ipakanon ka namo. Tudluan aron ka motambok og inigbalik sa Ginoo dala ka. Salamat Sister Jennifer. Babay na gyud ko kato dili ni painomdom na lang to no. Dalaygon kay ang Dios no sa tanang nga naminaw, sa tanang kasunod, maayo-maayo nga udto kaniyang tanan. Oh, diara. Salamat adiara sa ako na lamang gining tagdon kay gihaguan benes itong pinangga nga igsuon ha. Ako lamang gining basahon mga kaigsunan. Mo na itong barugan mga pastors, mga kaigsunan ko. Oh. Kon mo ingon gani ako sa taong dautan. Taong dautan. Kining taong dautan dili ni kay killer lang, dili lang kay mamamatay tao lang ni. Katong nagbuhat og sala kanay pagpamaka, pagpamalikas, fornication, adultery, kining kasuko, kalagot, kapungot, panimalos, pagkabastos, pagkakawatan, ug uban pa, apil na. Oh, dautag huna-huna, simbag Dios-Dios, palahubog. Sa patong nasa Galacia ug sa Corinto. Sumo ni, kay na may sala nga naay sala nga dili ra ka mapriso. Kisa may na priso igsuon ko og kang namalikas. Wala. Ikaw na kay kaso sige ka sa RA o sa pananong biro ha. Nga namalikas ka. Wala. Pero og mopatay kag tao, mangawat ka, awa priso ka. Kaya gasaligman nga dili ka mapriso mo nang kayo ra dili ni sala. Ikaw nakasala mo na man kalibutan. Ikaw nakasala. Ngano man nakapatay ka. Sa ato pa priso ka. Pero mingon nagkapamalikas ka. Imong gi sulti ag bati kining nagpasipala kag sulti sa imong isig ka tao. Okay na dili ra na mapriso. Di ba? Apan igsuon ko sa atubangan sa Dios, kandidato ta sa impierno. Atong basahon na para sa naminaw ra sa radio set. Unsa igsoon ko? Kung moingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka unya dili mo siya. Mo. Kinsa man na si mo? Kung dili nako, kung dili nimo, natong mga magsasangyaw, magtutudlo, mga pastors. Dili mo siya pahinumduman. O paigsoon. Hinumdom ni ato natay pagpahinumdom kani pahinumdom para ni sa sultian na mabay tong i-remind lang tika na sultian na pero nalimot lang ay ilintanon mo kay ning tao gud unya agnihon o agni dalagyod sa pagbiya yung ka Brad biyain ang imong sala nya kay ang yang ginauna biya wala man ko nagpatay pastor wa mo ko nangawat pastor di ba wala ha agniyon sa pagbiya sa dautan niyang mga pagkinabuhi. Tan-awa ra guni man. Pagkinabuhi. Adlaw-adlaw gini aron maluwas siya ang maong tawo mamatay gayud diha sa iyang pagkadautan. Ang hinungdan siyang kamatayon ang iya ragyong pagkadautan. Munang mabasa sa Bible mga kaigsoon, ikaw ray naghimo sa kaugalingon nimong silot. Babay naman tako mga kaigsunan ninyo mo kung gipawalig pa usab. Dala. Ganihang nga sugod ko gwali wala pud mo. Okay, so aron maluwas siya ang maong tao mamatay gayud diha sa iyang pagkadautan apan ikaw ang panilingan ko sa iyang kamatayon. Na daghang namatay karon sa kadalanan.
Wala ka sulti kay mahadlok mo sulti, kay mahadlok masakitan kay ang Ginoo gugma. Ngano man nagpasabot ba ang Ginoo gugma di na kambadlong. Manang gisulat bitaw ng Biblia, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Og mapuslanon kini alang sa pagtudlos kamatuoran nga kinahanglang biyaan niya ang kapag kadautan na kay mahadlok mo sulti ning pastor kay nga mao lagi wala nay tithes, wala din love gift, uban pa sultihan ta mo prangkan ta mo kamong tanang lantaw na minaw karon. Di ko mahadlok. Mopahawa ka sa simbahan, plitihan pati ka. Akong gikadlokan nga makasopa ko sa Ginoo. Kay sultian ti ka, daghan pang tao nga sama nimo pero usaray Ginoo. Tinuod nga Ginoo. Ubyaan ko sa usak nga tinuod nga Ginoo, wa na ko laing Ginoo pang makitaan. Pero ubyaan ko nimo, way problema kay daghan pa mo. Nagkuha niya ang punto makaigsunan, di ta mahadlok. Kaya naman, ubyaan ka na ron. Awa na maikog tambiyaan, gitaan ni. Ay, napay daghang tao sa kalibutan, dili kay siyara. Munang ayaw paghasol, ayaw pagkabugat sa mga taong di mo sunod di mo. Pawa, sige, go. Kaya naman daghan pang tao, pero timan ini, usaray tinuod nga Ginoo. Daghan mang Ginoo, pero di na tinuod. Usaray tinuod nga Ginoo, ang imong likayan, nga biyaan ka sa tinuod imong Ginoo. Nganong gibiyaan ng pastor? Wa ka mo sunod sa iyang gusto, mas gisunod pa nimo ang tao. Muna makisong klaro kayo. Munang ay gadlok biyaan kag tao basta gasulti kas kamatuoran. Munang dinhi makaigsunan kung ang usa ka tawo imong sultian, imong padaygan unya biyaan ka kahiubsan ka walay problema, wala kay tulubagon. Ang may tulubagon ka kung kana nga tawo pirmi nimong guyun-uyunan sa sayop niya nga batasan nga bati kayo. Munay nakasayop. Munay mo kadlok biyag tao kay pakadaghang tao sa kalibutan. Nag-overpopulation ng mga kaigsunan. Ang imong kadlukan mo na yun, daghang tao sa kalibutan nga pwedeng iili sa Ginoo nimo pero usaray Ginoo nga tinuod. Og mo na mo biya nimo, delikado ka. O dapay lain mga kaigsunan. Basahon ra ko na inyong mga mensahe mga ako sa tiwason ning gikuan ni Brother Kalma. Kalma lang ha. Oh. Asa na to ko dapita? Apan kon pasidan-an mo siya ug dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha sa iyang pagkadautan. Dautan gihapon. Kini nga pagkamatay makaigsunan, it might be physical or spiritual and sunod ani eternal. Pati pataya gyud. Patay litag namatay aksidente hubog, physical. Palitag patay spiritual, usa man nga alangan naay relasyon sa Dios nga bisyoso man, patay. Nya adto nagis katapusan, eternal death, patay na gyud kayo. Patay ang lawas, patay ang espiritu, patay ang kalag, aperting patay hurot gyud. Pero kitang tanan mamatay, pero only physically. But ang atong kalag, langit mga kaigsunan, katong mga buutan na. Mamatay siya diha sa iyang pagkadautan apan dili ko ikaw silutan. Tanawa ang term, silot. Silot. Kanang silot, wala na daghang pangutana. Panitan ingnong ka. Lakaw dito kay silutan. Ay kung inalakaw dito kay magsabot pa mo og silutan baka dili. Silot na gani makigson. Wala na daghang pangutana. Delikado na na. Pero kung lakaw dito kay husayon ang imong kaso, posible pa ka makagawas, posibleng dili. Pero kung lakaw dito kay silutan ka, wala na daghang pangutana. Bitay na naog sa silot na kita. Oh, igsoon, grabe di ka risko. Munang nakasabot ko sa tuyo sa Dios sa akong kinabuhi. Silutan ang mga tao nga dili mo agni sa mga tao nga nagpakasala. Basta taglayng mensahe mga kaigsunan ha. Salamat kayo sa imong kinabuhi Pastor Kim og sige kog paminaw sa inyong mga live. Salamat sa Ginoo sa tanang mga pulong. Atong ikinabuhi ang atong nadunggan og nabati. Pwede ko mo request og kanta dalang panan. Salamat Pastor Kim, God bless tibok nimong pamilya. Ako na live ako ako'y background ha. Kay para ay duntog mao ba ni nga dalang panan. Matod ni Kalma, amen, okay. Naulahi ko Pastor sa imong live. Okay. Asilag mo alahi, sa sunod na lang po. Mag-live mapugod sa'yo, mag-live kog sa'yo, wala mapugod mo, asa mangguday mo? Live kog sa'yo, wala mapugod mo. Karon mag-live na kog na, alas 12 na magani ni. Alakansi ko ninyo ani ron. Kamo diha na niod to na. Nakainom nagtubig ko wa pagid gipaningot ko kay di man aircon na tong studio. Nakansi ko ninyo ani mga pinangga. Okay, salamat kayo og nagkaraghan naman ang viewers.
Sa man yung mga kaigsoon nga naginiar ba kung namilit. Okay, salamat kay ni Sister Lini Celeste Labitad. Review lang ko ani pastor kay na late ko daghang kayo. Dagko na share ani. Salamat kay Sister Lini. So enjoy, i-share na ni nga mga live bang kaigsunan. So siguro, makaingon siguro mo, ani man gyud ako nakasabot man ko, nakadungog man ko ani mga kaigsoon nga isog ra kuno kayo. Ang isog, kuan makaigsoon maura gini akong tingog. Maura gyud ko kay ngano, heart to heart man gud mga kaigsunan. Akong pagigsulting ano, ang nabitang dako ang akong gugma, kanabitang bold. Persahan gyud mga kaigsunan. Kasama pa na kong mic dili condenser. No? So, ana mga kaigsunan, siguro ma-misinterpret. Ba't ang katuyuan na ito mga kaigsunan? Maugyod ang tao na mabag-og mausap. Una'y pinaka-importante sa pagsunod pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan. Ha? Kaya nga naman, gitun-an ako ang Biblia mga kaigsunan. Kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan sa pag-alagad sa Ginoo nga matinudanan. Inyo na bala na akong prinsipyo. Dili ko muhatag og panahon sa mga tao na walay panahon sa Dios. Nagsayang ko og oras. Kung gusto ka nga tagaan ti kag panahon, muhatag kag panahon sa Dios. Kay buti kag buntagan. Pero di ka mosunod sa Ginoo, di ka mosunod sa pamaagi sa Ginoo. Ngano nga mag-Google man kunin mog time. Magastog kasing-kasing nga di man ka mosunod di ay. Pangita na lang og pangulo or asa ka nga imong sundon or mosunod nimo. Ana lang ka simple ta mga kaigsunan. Di ko mabalakag butang og uban pa. Ang akong gikabalakan, mas importante nako ang imong kalang. Manang ato nga moto mga kaigsunan, ang ato gyud nga gipatigbabaw dinhi sa ini nga ministry, our priority is your soul's security. Wala ta nagpadako diri mga tigumanan or nagpadato sa mga butang. Ang ato diring gisiguro mga kaigsunan, kaligtasan sa imong kinabuhi. Mo nang siguro ang uban nakasabot, ang ubang wala. Ang pinakatuyo nako mga kaigsunan, malangit ka. Di ka pwedeng malangit kung walay pagtuo, pagdawat, pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga putli, pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Kung dili nimo na i-apply sa imong kinabuhi, babae gyud mga kaigsunan. Munay atong gina-priority di mga kaigsunan ang kabag-uhan sa kinabuhi ug unsa ang atong giwali dapat maunang atong kinabuhi ug unsay atong gitudlo ato ng paningkamutan nga kita mismo mo'y unang magbuhat mga kaigsunan. Mao gyud na pastor tungod sa atong concern sa mga kalag nya moingon pod og tubag ayaw pang pagbuot kay di bitaw ikaw maimpirno mohilom na lang ta kay masuko raman. Mga kaigsunan, ako nang tagaag pagtagad si Sister Lini para may ideya ka. Anaalang pag-istorya sa simple. Wala miingon nga nagbuot kanimo igsoon. Kay ikaw man, ako man, ang maimpirno, dili man ikaw. Moingon po. Magbuot, magsulti, mahitungod ana nga di man mo'y muhatag og pagkaon nga negosyo maninamo. Igsoon, simple kayo na nga simple kay na nga mga pagpamulong lamang sayon kayong tubagon. Ani Raigson, tinuod na di mi pwedeng magbuot nimo ganahan kang moadtog impierno. Di mi magbuot nimo ugon sa imong gustos kinabuhi, pero di po kakabuot namo kung musulti mis kamaturan kay daghan pa pong tao nga nagkinahanglan ini nga mao nga mensahe. So kini nga mensahe para ni sa motuo, para sa mutuman, para sa mosunod. Wa kay labot nga dili ka mosunod. Kining akong pagtudlo dinhi sa radio, dinhi sa Facebook, dili ni para sa mga taong musupak, para ni sa mga taong muuyon. Unang di jud ko mohilom, di jud ko mohilom mga kaigsunan, pagbutyag sa kamaturan, samtang napay tao dinhi sa kalibutan, magpadayon si Pastor Kim, samtang napakoy kinabuhi, magpadayon ko sa pagwalig, pagtudlo sa kamaturan. Apan kung wa na ko'y taong makitaan sa kalibutan, diyan ang hunong na kugwalay. Kay out of billion people sa kalibutan ay kuging na kanang 7.5 billion mga kaigsunan ug musupak yun na silang tanan.
Halimbawa, 7.5 billion. Bisag ka ng 0.5 billion na lang mga kaigsunan. Maoy mo tuo. So, ayaw paghunong pagsultis kamaturan kay dili usara ang tao. Dili sila parehag prinsipyo. Adunay mo tuo, adunay mo dawat, ug adunay mga tao nga nangandoy niini nga mensahe. Ayaw ihunong ang mensahe. Kay ngano, sa unahan makita nimo adunay nagpaabot diin nimo. That is why dili ko mastagnan sa mga taong dili mo sunod, dili mo tuwan. Kay daghan pang taong nagpaabot sa ako ang kinabuhi. Mao na mga kaigsunan, don't stop teaching, don't stop preaching. Go on. Ayaw pabader sa mga tao nga gahi mo sunod. Ipadayon kay ngano, naa kay misyon. Naa ako'y misyon nga dapat ipadayon mga kaigsunan. Natural na maingon silang ayaw pagbuot, wa ta nagbuot. Nisulti lang tas kamaturan kay imong katungod nga dili ka magpatudlo ug among katungod ang pagtudlo. We have the right to speak. Itagaan tag katungod ana mga kaigsoon sa pagsulti. Kay bisan pagani og di ta tagaag katungod sa pagsulti, ato nang buhaton mga kaigsunan, kay ang mas sundon ato ang gisulti sa Ginoo kaysa tao. Nasabtan ba ninyo tanan? Wala lang ko kain ni mga kaigsunan. Nakuha ba ninyo ang punto? Munang ay mo kahadlok mga pinanggang babae ug lalaki, iwali ang may malita. Mga babae, mga lalaki, magmaisugon mo pagtudlo sa kamaturan, himuak kini uban ang dakong gugma. Himuang dakong gugma. Ayaw mo pagtalaw. Kay kundi sila mo tuo, go to another side. Do not stay with that side. Daghan pang mga sides ang pwedeng mudawat sa pulong sa Ginoo. Ayaw kaluya, ayaw surrender. Kay dili lang usa ka side, daghang mga sides igsoon ko nga pwede nga paminahon ang pulong sa Ginoo. Dili lang tanan, dili tanang tao gaingon ay pagbuot, dili tanang tao hindi ko mudawat. Kay daghan pang taong gapaabot karon og kaluwasan gapaabot o nga naay musulti, naay muwali. Yes, daghang tao tuod mga kaigsunan nga wa na magtagad sa pulong sa Ginoo. Iampo sila nga moabot ang panahon, mabukas ang ilang hunahunag kasing-kasing. Ayaw sila kasuki, ayaw sila igsuon og balikasa, ayaw sila og dumte, hinuon, damor nimong ipakita ngadto kanila sa mga tao nagbagahi diha sa Ginoo. Kay wala mo ari si Jesus sa kalibutan alang sa mga matarong, ni ari siya alang sa mga taong makasasala. Kay ang nagkinahanglan og doktor ang mga taong may sakit. Ang nagkinahanglan og Dios kadtong makasalanan. Sila nagbuhat og kasalanan, nagkinahanglan sila Dios. Damor silang musupak, damor sila igsuon nga mo balibad, damor silang gakinahanglan Dios. Nakuha ba na to? Ang taong damor nga musupak, damor nang gakinahanglan Dios. Nga naman, miari ang Dios sa kalibutan, si Kristo sa kalibutan alang sa mga makasasala. Huwag mo na kita nga mga anak sa Dios, dili pwedeng talawan. Dili pwedeng talawan. Dapat magmaisugon ka. Kaisog, paminaw ha, kaisog, kuyog ang dakong gugma. Dili ka mahadlok mo sulti, di ka mahadlok mo butyag sa kalibutan. Imo ning gihimo tungod sa dakong gugma nga nagtukmod kay Biblia nagingon, buhata ang tanan diha sa gugma. Pagpanamilit nabot na doon na oras. Lamat kay igsoon. Nagharap mong gatchat. Inon wala mo problema. Kining may problema ra ni kay wala man ta magbayad. Pag gusto mo tag bisig unsa oras mo sulod, bisig unsa oras mo gawas. Salamat kayo.
unsay gisulti sa Dios mga kaigsunan paning kamote mabuhat. Muna ako sa kung kinabay kita mga pastor na pagkulaing tambag. Kita nga mga pastors, yes pastor ta, pero ang pasabot kompleto ta. May authority ta, pero dili sa tanang panahon di na to pwedeng gamiton. We should know how to manage our authority, our gift, our anointing. We should know how to manage it. So, usa kini mga kaigsunan, na dapat ang tagapagtagad nga dilis ta ng panahon kita mo'y kanabitang ato gyud. Una, katigot ta makigsabot-sabot nila unya maminaw sa tagtambag. Mga pastors, ako magpatambag yun ko. Tudloy ko niyo mo dati soy pag naay mga problema sa church, magpatawag kog mga kauban, tambagi ko ninyo sa labing maayo aning buhaton. Ha? Ana na makaison, kinahanglan kita nga pastor magpatambag ta, ayaw pag-ingon nga swito nakakamao ka. Magpagiya ta. Kay diha ka mo lambaw. Okay, salamat mga kaigsunan kaninyong maupay paglantaw, paniud to sa pastor. O sige, Brad, dadira ko dire be. Hopefully magkita-kita ta igsoon kisay tinod mo pangalan. Okay, salamat sa tong igsoon. Nagkuan mo guni siya, nagbutang mo ni siya og kining si Kalma. So, dalaygon, alas 12:20 ang oras. Kaninyong tanan nga naglantaw ining oras ug taknan sa kabuntagon. Padayon kitang may sugod nga mosultis kamaturan uban ang akong gugma mga kaigsunan. So, sa ngalan sa tibok pwersa, salamat Sister Maisa Albarando. Okay? Amin gyud, salamat kay sa Ginoo si Jilon. Amo deni day. Brother Jilon deni, ikaw deni Brad. Na salamat kay si Ginoo ha. Nagkalma naman ko kakayo guron. Salamat padayon og wali sa Facebook Brad Jilon ha. Ayaw pagkuan, ayaw pag kaluya. Padayon og wali bisan sa trabaho unsay mingo padayon mo wali. Padayon mo pagtudlo. Timani ha, walay relihiyon grupo nga makabungkag nato mga kaigsunan ipaglaban kung ano ang tama. So, nena ato igsuon kaliyuradan no tanawara. Karon pa mamo nangabot nga wa pa koy paniud. Okay ra koy paniud to makaisan okay kay na don't worry ha. Kay naglungag man kog saging. Nampoy saging atong hinog do kasi pa akong gi kanto rice cooker to. Basig naluto na mga kaigsunan or nalata na ron. Mura sa to akong paniud to kay wala kalungag. Bitaw bitaw kalungag kay dito ko na mahawgod sa akong ugangan unya. Pag uli na ko diri ga live ko. Unya sa wala pa ko nag-live nagbutang ko og kining saging atong rice cooker kay mabiyaan ra man. Luto na ko iron unsa ba? Ano to? Okay, salamat Pastor John Rel. Malag pa ni Pastor John Rel, maklase na po ni ron taod-taod. Ako anay mo wala pa. Sige lang, wa man po ko ikuan ron buhat mga kaigsunan. By next week siguro, ana na ko'y trabaho pod kay basta kay daghang trabaho. Ya dito ko gay nagot sa City Hall kay nagkuha ko sa kuan kay kitong akong gikasal akong gipa-register niya wa pa pod mahuman no. Wana mga kaigsunan nga kuan lang gyud ha. Kanang kalma lang ngano lang ta. So atong tabangan mga kaigsunan og pray ang atong nga igsuon diha sa Michael Cantarano na nagka-diferensya ang transmitter ni Pastor John Rel nga atong gibutang dito. Nya siya na may ga-manage na karon dito. Nya kay tabanganay man gud itong trabaho. So tabang lang ta mga kaigsunan no nga makabalik dito. Dili man gud kay ug di gyud makaya Pastor John Rel, I'll be the one to repair na lang. So wasig kaya na to. Okay, very sensitive na nga kuan, very sensitive na ang transmitter mga kaigsunan. Sa kataas na ko sa experience ana daghang kay mga butang nga dapat alampingan. No? So sige lang. Kay Pastor Jonrel, by the way, makalimot ko Pastor Jonrel ha. Palihog ayaw ita basig inig kuan nato ba, ayaw ipa-on nga walay antena kay guba gina. Ako lang on air ayaw i-on, ayaw ipa-attempt og on. Ang power nga walay antena kay dito ginagpite. Okay, dire pwede ra man kay di amang koy dami load, so pwede ko maka-on mga 15 seconds pero wala piti ginang mospit ana. So alampingan kay ang transmitter makiso very sensitive na siya. Dili na pa rin ang ubang butang sayon ra daghang maguban ya mahal ba kay na. So mo na mga kaigsunan, salamat kaninyong tanan. Pastor John Rel, Brother Jilon, mayong hapon. Na natani. So sa ngalan sa tibok pwersa, adya pag
Sister Madeleine, may hapon ni mo diha. Paniod to na Jod Pastor, salamat kayo sa imong pagpahinom do. Mana magkaigsoon maoro gid si Pastor Kim. Marag tingog ra isog. Kay ngo bitaw, tinod pagigsoon na lang bitaw nga, mura kuno kog nang isog. Maoro bisan gahapon mga kaigsoon, akong giobserbahan, akong gi-record. Maoro magyud kana bang bold ra gyud ba kanang maoro gini akong istoryahan. No? Murag nasuko, no? Murag nangasaba ba ko ninyo? Dapat ko nangasaba makatawa mga kaigsunan, no? Maoro gina nga makaigsunan kinahanglan gyud. Ana ba di ba? O ana ba tungod kay usa man gud nga no? That's natural. Or nga sa akong kasing-kasing is grabe ang gugma nga ipurso nga musunod sa Ginoo tungod kay very serious. Very sensitive nga issue mga kaigsoon itong kinabit. Ano, pag masipyat mangguta ining mga butanga, delikado kayo. Pag masipyat delikado kayo. Walang ato gyud nga ipahugtan paligunan. Pero uban ang gugma. Okay? Maniud to na ta, kuya po, di na ko manamilit ani ron, na po yung maabot nga minsay. Thank you very much. We love you. I love you. Unsa akong baruganan akong ipaglaban mga kaigsunan nga si Kristo nga atong manuluwas og manunubos. Og unsay tama. Og unsay mali mga kaigsunan. Og kita nga pastor, ako nga pastor, magpakorek ko, magpatudlo ko, magpagiya ko. Kay ngano moingon ko, pwede pang magkulang ko. Pero kung unsay ako nakatunan sa Dios, di na pwedeng usbon. Dahil salamat kaniyong tanan nga sunod na minaw. Sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga sibianan kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mag-iyong kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto nato pagabuhaton dinis kalibutan pwede ka natong sipiaton. Apan ay nagig sipiata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga mandulosan. Salamat ug maayong udto kanatong tanan mga kaigsunan. Bye-bye. Ikaw